Kini nga pag-ampo sumala sa request sa atong higala. Kung mutuo ka sa gahom sa pag-ampo, kini nga pag-ampo para usab kanimo. Ug i-share usab kini sa uban nga nagkinahanglan ini. Among langit no Amahan, nga labing gamhanan ug labaw sa tanan. Ako nagaduol diha sa imong trono ug nag-ampo diha kanimo, nga ikaw magapanalangin sa among mga kinabuhi. Labi na sa among mga pagpanginahanglan. Sumala sa request sa among higala nga siya nagkinahanglan sa espirituhanon nga kalampusan. Salamat nga ikaw magatubag niini alang kaniya. Salamat nga makalabang siya niining maong mga espirituhanon nga mga pagsulay diya sa iyang kinabuhi karon. Anaa siya sa kalisdanan, anaa sa mga pag-antos, anaa sa pagsulay sa mga tentasyon, anaa sa mga pagsulay bisan sa mga paglutos, mga kalisdanan nga iyang nasinatian karon. Salamat nga siya makalabang niini. Tabangin siya langit ng Amahan nga makalahutay sa pagpangalagad kanimo. Tabangin siya nga makalahutay diha sa pagtuo, makapadayon ug makagunit diha sa pagtuo kanimo. Anaa siya sa pagkusok-kusok sa pagsulay sa iyang pagtuo diha kanimo. Sa kami nagaampo sa imong grasya ug kaluoy diha sa iyang kinabuhi nga magdagaya diha kaniya. Nagtuo kami nga ikaw padayon nga naggunit sa iyang kinabuhi nga aron siya dili totally nga mahilayo ug mahimulag diha kanimo. Mao kaniya mong mga pag-ampo para kaniya. Nga siya magmadaugon sa iyang pagtuo diha kanimo. Magmadaugon siya nining espirituhanon nga pakig-away nga iyang nahimutangan karon. Salamat sa imong tabang sa iyang kinabuhi. Kay siya walay mahimo sa iyang kaugalingon kung wala ikaw nga magatabang kaniya. Busa ako nagaampo sa iyang kinabuhi ug magauswag diha sa pagtuo kanimo. Mausab ang akong mga pag-ampo bisan sa mga naglantaw karon nga anaa sa maong mga sitwasyon, anaa sa mga pagsulay diha sa pagtuo, anaa sa kalisdanan, anaa sa pagtayog, pag-alig-ig sa pagtuo, nga sila makapabilin o makapadayon, nga mahimong madaugon, mahimong mulampos sa pagtuo diha kanimo. Tabangi sila kay kining tanan dili nila mahimo kung wala ang imong tabang. Ani ako nag-ampo para usab kanila. Salamat langit ng Amahan na ikaw nagadungog kay kami nagtuo nga adunay gahom ang among mga pag-ampo. Nga bisan mulumpag sa mga kuta sa kaaway nga diin nagbabag sa paghatag sa katubagan sa among mga pag-ampo. Apan salamat nga pinaagi sa among pagtuo diha kanimo ang matag usa makaangkon gayud nining espirituhanon nga breakthrough diha sa pagtuo ug pag-alagad kanimo among langit ng Amahan. Dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Amo ka nang gituhuan nga ang kalampusan among maangkon. Ang ngalan sa among Ginoo, among manluluwas, Yeshua, Misaya. Amen. Kung napanalanginan ka niini nga pag-ampo, i-share usab kini sa uban nga imong nailhan nga nagkinahanglan niini.